Babaeng rider sa Cagayan de Oro City, swerteng naluwas, human mi bangga sa kasugat nga delivery truck. Driver sa truck nangayo og pagsabot sa rider, sanglit wala nini gituyo ang aksidente. Ani ang report. Kusog nga impact diyang mi bangga ang babaeng rider sa kasugat nga delivery truck nga nakuha og video sa laing rider nga si Dom sa barangay Indahag sa Cagayan de Oro City. Sa video, makita mong biktima nga nagsunod sa usa ka 10-wheeler truck. Apan nagminor ang truck, hinungdan nga nag full brake sab ang rider. Tungod sa kalit nga pag-brake, misayaw ang motor, rason nga iya kining gikabig sa pikas lane nga mausab ang paglabay sa kasugat nga delivery truck. Human ang aksidente, makita ang babaeng rider nga nagbuyod sa dalan. Daling gitabang sa mga motorista o residente among biktima o gidala sa ospital. Hinoon, luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Sumala sa traffic unit sa Cagayan de Oro City Police Office nga sa ilang pagresponde sa nahitabuan. Ila pang gipangita ang driver sa delivery truck nga misibat sa lugar. Kani siya nisibat kini niadto kini sa iyang office. Nasundan kini sa mga civilian o nag-report sa pulis nato diya nga nag-deploy sa CMFC sa boundary o giadtuan kini nila ning si sir og nibalik sa area kauban na ning driver. Ang driver sa truck nga itago nato sa alias nga John, halos dili sab makatuo sa hitabo. Misuway pa kuno siya sa paglikay, apan nag-abot gyud sila hinungdan sa bangga. Wala sab kuno siya mihunong sa lugar tungod sa kahadlok. Ako lang nga ngayon lang ko nilag pasing sa guys kasi magbibo ang motoyo ina na nga sitwasyon sir. Tao ragod ta. Ako na sa ko'y pamilya, lisod ba kayo nga may nanasad. Karong adlawa, nag-abot ang duha ka grupo. Ang banay sa biktima, ingon man ang kumpanya nga ginatrabahuan sa truck driver ug nasabutan ang usa ka amicable settlement. Ako lang pahimangno sa mga motorista nga diya sa nagdagan sa kadalanan na mo distansya gyud ta sa atong gisundan nga mga sakyanan kay kaso yung kasog mo wala ta kabalo sa may tabo di sa unahan makapangandam pa tao para di ta ma-disgrasya di sa kadalanan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.